Okay, hello, good morning. Good morning mga koy. So for today video mga koy, kay nag-exercise ang inyong hangmanang sayo sa kabuntagon o tanawa. Ngit pa ni mga koy. Pasingot na sa tagsugod ani mga koy kay ngano grabe hangak naman kay ning ato ang panglawas mga koy. Oy, so mao ni nga inat-inat ginagmay o sayo sa kabuntagon mga koy. Ngit pa gani niya man nagkaligo ang inyong manang koy. Si dili ni pas pa indutay og panglawas mga koy. Ang ato nga makuhaan ang ato ang mga fats din hang dapita koy. So unya ang nakanindot pa gid ani mga quiz kay hindi human ato og paugnat-ugnat sa atong mga kusog dining napita quiz nindot kay ang atong pamati mga quiz lahi ra jud sa kanang dili ta mag kuha ng atong singot ba nga murag luya o mao ni nga magbinat-binat ta diring napita quiz unya mga quiz ini ka human ato og kanang exercise ani quiz kaon og taman quiz mais way progress ang atong gihimo quiz unya mga quiz pila ra istorya nato diring napita quiz ni hayag na gyud unya ni gawas ng inyong manang quiz ari ta dire magdagandagan ay ari atong atubangan nga kuan balik-balik ra gud ana ra mura ra ko na kanang taas ang mga gidaganan ba so, balik-balik lang gid ang atong buhaton ani pagkugi ra gid ang kinahanglan quiz oh diharan dapita quiz oh so gud nagdagan sumanang oh nya karon quiz kay kaning atbang namo na may daghang mga tao ada bahala na mo din ha basta kay ako mudagan jud ko diri nga pita nya kanang presko na pud atong pamati diri quiz gikan mura tag estudyante ani kaligog sayo oh nagkiningkoy na sumanang quiz mo na nay resulta ron nya na ra bida kong kahoy tabi pagiain taon ko ninyo dagan ko diri ako ra usa quiz unya na mga tao sa atbang ay da bahala mo din ha basta kay magkapasingot ko diri kapita basta mao na quiz bahala mo din ha hala tan mo din ha unya karon kay samtang nagdagandagan ko diri kapita quiz ang akong irok perting pagkasabaa quiz murag gyud kanang kuan mabuting sabaa kay gusto siyang mugawas gidya an ko pagitaw quiz ni dagan ko gawas pagyud diri sa kalsada dako na kay hawan quiz kan ni ko man isubang ang adlaw ani quiz alas 5 pa man siya gud alas 5 midya na ni agtan ko hayag-hayag diri quiz daghang mga motor ay ta bahala mo din ha basta kay mudagan dito ni dapita quiz ang pagkugi ra gid ang kinahanglan quiz na may akong hawan diri ko pagkugi ra gid pagkulan quiz tanan mudagan ano resulta ro nya quiz kay karon nakauna-una naman sa pasingot kay kani laging murag luya lahi ra jud ning kanang di manggawas ang atong mga singot ba nya kay sayang man kay malikod ya tag sayo mo ning gadagandagan kus gawas bahala na mo diha basta bahalag ako ra usa balik-balik ba anhara ko din ha kana siya din ha padung na si Tio makalima ka kabalik okay na kay kus uy okay na kay kung mo nang sumpay-sumpayon murag taas ta kag daganan ba ana ra gyud nya may lagdi nimo tapol na pud di mo tapol aw mas maayo pero mo tapol wala gi klaro huy mo na nga ayo lang jud intag tapol ha dagan lagi din taon kay gors na ta gahi na panitan anya kay sa maniron nakalima naman ta kabalik ko is pero okay na kayo pa sa kaya nya ugma na pud ugma na sad nya ugma na pud quiz puhon quiz yes human na gipaningot na gyud taman ani ba nakakuan ako pila na kanika calories ang ako ang na gain nya na ka burn pud ta og fats nga pila na sad kaha bahala na lang basta kada adlaw o pakuan ba ana ra jud basta di magtapol indot kay paminaw gadako na ang atong bilbil murag gyud kanang kuan oy mangumahay kapuyag now watiag now agay mo na diha ron unya unsa man sige pataan ni sa baa gining akong kuko dire gusto pud siya mo apil pastilan hala ka din ha sige dagan po siya gihaw tanawa grabe kusog kay siya madagan quiz mao na nga ako siyang gipadagan kaduha ni quiz kay di magsilbi quiz mong padaganon nig tama na ambot lang padagma ma pangus ang agi ta ani nya mao ra to murag taas na pud akong saysay diri napita da nya sige salamat sa pagtanaw po kaminaw hantod sa atong sunod nga mga videos na pud salamat sa suporta bye bye